Sige ba ana sa ningo ko kung ba na pa tanawa ko no na abas randi siya wala pa. Good morning. Kung sige jug ana sa bintana ko na amo gud siguro sa randi sus pag abri na ko na agi tinuod kung may pang-iro kay nakahibaw na as randi. Pero di siya mangusig. Wala ra siguro sa ana ba tanaw sa bintana. Kay ba di siya Kasi randi dito na des ubos kay standby niya naligo pa man ko. Kung may paning-iro kanang kuan pangamoy. Ayun, nini-apin day mo. Hey, what's up? Good morning. Doon ko yun, bilang ko wala sa Ate Flora. Makakon ko ron anit lugaw. Kaya ba ko kabalong lugaw. Kaya ako kasuway git lugaw. It's Saturday morning, mga ka-idol. Ko gabi yun, saan pagluto. 2022 sa Kabuntagon, sa Oktuban, sa Oktubre. Shout out sa atong mga ka-idol nga nagtanaw karon sa atong live. Mga silingan ni Romalin Malin. Halo. Ha? Good morning mga ka-idol. Good morning Cebu. Ayun, nag-live diri ha. Ka-live ko. Palagi mong self. Oh, sa akong cell. Maing adlaw na tong tanan. Live to diri sa waterfront Cebu. Kilid lang sa waterfront. Wala kay ligo, ipre. Naligo ko gabi madiri. Naligo ko gabi. Pakuway ligo. Dili naligo ko gabi mga alas 10. Lay magabi yung karon no. Alay sen. Nigikan naman sa kunilakaw. Ala nga maligo ko pati tarong ko. Ah, grabe ni gikan ko nilakaw. Maglaway. Nag-live ra ko. Kani gyud si Ati Flora. Silingan, kinsay mga silingan ni Ati Flora, palihog ko. Mo'y tigluto na raw na, nagluto na mo dira yung kuan lugaw. Alang sa pa-birthday ni Mayor Mike Rama. Kung mag-birthday sa Ati Flora, dapat magpa-feeding sa gyud ka. Plus points biyan na sa langit. Magpataas sa kinabuhi. Hoy, hello guys sa mga nag-birthday, sa mga kato nilabay ganina guys, si Reggie to. AKA, apin siya nga tinod nga ni Reggie. Jose Rodrigo Urpia. Anak ni Arceli Urpia nga nag-request og chorizo. Pero si Reggie dako pod. Kanong Reggie may giangga ni mo do? May post mo sa atong comment below sa atong comment section. Kung mag-birthday mo, unsay nindot ninyong ipakaon sa inyong bisita? Hala, i-post. Ha? Ingon pa ko no ni Ati Flora kanang pansit ko nung iyaha kay mao iya ipakaon kay long life ko no. Mao na kanang duda ko kanang pansit ang insik ra magyapoy nag-imbento anang anong kon. Insik di ba kay pansit magkuan unsa man ang inyong andamon o unsa man inyong ipakaon sa inyong adlaw na tawhan. Be. Sa inyong mga bisita. Lechon. Ingon pa ni Ma'am Melchora Cosido. Ang mabot konsihal. Why magbuot kay ako ding live. Bitaw no. Ingon pa kuno niya lechon sa kuno. Surtiha pud mga bisita. Unsa man salang mga bisita mader. Ingon po di sir yang bana nga si si Raul Cosido. Nga lechon manok po diya ha. Indota sa tanin nila mag-birthday no. Atangan gyud tanin mag-birthday sila. Ikaw Jura, unsa man imuhang kung mag-birthday ka? Unsa may kao di mo? Kandulador. Ha? Lugaw ra ko. Maglugaw gyapon. Lugaw ko ba kana? Tughong ba tughong? Tughong ba kato man ang mushroom? Ha? Di ba mo tong mushroom tughong? Kanon ba kag tubig kamay. Oo, kanang kamay no. Sinumdum pa jud ko nang lugaw ba nga sus. Tangag himas mo ba na di ba? Apil man na si mas mo.
po ng mas mo kay dukot nito. Adokot sa to siya. Katong murag mais. Oh, ito kani. Mais ba nga murag mais? Ganahan ko ato kay murag ikaw mo murag kuan batahok. Magsangagag mais ba. Nagtuo bigid ko nang kanang lugaw nga kuan katong ina mura pag mais kanang ran. Abigin ako tahok. Kanang tahok ba ko pagpakaon ako baboy ana ang baboy ba pakaon sa baboy? Ingko kay numdo mo kuan gipakaon mi sa akong mama. Abi na ko kanang tahok man siguro gipakaon mo atong lugaw giilan mi sa mong mama. Di day kanang mais day nga murag kanang tik-tik ba tik-tik oh. Kay pagkutaw na ko sa pagpalawag na ko sa baboy kata nagbuhi pa mig baboy gud. Kani ako mama, di palit kog tahop. Ingko mao magining pamilyara magyud ni siya nga kuan, gilungag lang nga kuan. Ingko. Tik-tik din na day. Ingon pa ni Ma'am Miraflor, Plenio 5 Ventura, Mongo sir, kanang daghang sabaw. Kung mag-birth ha? Murag lalong balay. Aha. Murag lalong balay. Ingon pa nila no. Muna no. Saan mag-birthday ko na si Ma'am Miraflor, munggos mo ihang ipakaon. Kanang daghan-daghan ko ng sabok, grabe. Grabe sana no, 1/4 ang munggos o saka balde nga sabaw. Apil oy. Kapuya sa nimo oy. Say hello to Risa Larasabal. Okay. Sa mga nagtanaw sa tong live, ang akong gipangutana ang mga ka-idol, kung kamo mag-birthday, unsa man inyong iandam o pagkaon, andam nga pagkaon, alang sa inyong ipakaon sa inyong mga bisita. Unsa may rason nun? Ingon pa ni Ma'am Flora, magpansit kuno siya. Ingon po ni Mr. and Mrs. Nagsabot sa gini sila no. Mr. and Mrs. Cosido lechon. So kung mag-birthday ni sila mga idol, ato ni silang atangan kay lechon gyud ko nilang pakaon. Manok, nausab na guys. Baboy gid unta to pero gimanok kay ang barato ra mapalit. Onya ingon pa ni Kay lechon, bitbito ni mong ulo. Oy, dili gid ako nagbitbit sa ulo. Kung kinsam gid nagbitbit sa ulo sa lechon, shout out di mo. Oy, di gid ako ingon pa ni Jenny, si Jenny to nag-ingon. Oy, ikaw may nag-ingon nagbitbit sa lechon. Kinsa may nagbitbit sa lechon? Kinsa na nagbitbit sa lechon, guys? Iulik ko no ninyo. Ito, look. Ay, sa doon yung bitbitang lechon sa ulo. Intano kay, labi nag, kompleto pag ganing lawa sa lechon niya. Bitbitong ulain na sa dukwa ulo. Katapusan yun na ang lechon nga ulo. Add-on, ipuson. Ha? Mga gina. Kaon sa dito nga okasyon nga nagbitbitog ulo. Awa ko kay namdom. Ha? Murag pista man to, friend. Awa ko. Absent ko atong pista gid, absent ko ato. Unsa man? Oh, kay si Malin may kay mo buak gitlog. May kayo. Oh, bitaw guys no. Apilon ang yelo. Yeah. Bitaw no kisa gid nagbitbit atong lechon, mawag ko kay baw. Nya ingon pa ni Jura mga ka-idol. Lugaw nga tik-tik, biya sa ning Jura eh. Ha? Oh, lugaw day nga. Usa to ta, lugaw. Tinughong nga lugaw. Grabe sa rin bin. Initon. Nito na itlog. Oh. Ingon pa ni kuan Ma'am Miraflor, Sir April umaabot man sad ka nga kun ilom dia ay. Potro sa ka. Why labot. Wata na. Di na ngay basahon kay diwa. Wa sa ta, watay plano na magnegosyo lang ta. Maabot ko ng konsihal. Sige po. Kani ako mga kondri. Wa kamo ba? Hapit ng Pasko dapat manghatag mo pinaskuhan sa mga nakabas na nananaw karon na. No, andam-andam lang mo, pwede rag dili poston mo. Dawat ra kog GCash. Ayun. Bitaw, ang akong pangutana karon buntaga kay anang mga kaidol na nananaw man mo karon. Nagsamok-samok raman mo diri sa ko ang live. Nananaw man mo dinhi. Hala, comment sad mo taon. Tubaga sa ko ninyo. Kung mag-birthday mo, unsa inyong ipakaon? Ikaw Malin, unsa man imo ipakaon sa imo kung mag-birthday ka? Ginamos.
grabe ha, sa nimo mag-birthday ka, magpasalamat ka, ginamos ra imong andamon. Oh, ha? Salamat ka niyo, ginamos Oh, ginamos na imong pakaon. So mo ni, og ako mag-birthday guys. Digon mo magmahay. Kaya kamo ako kapalit. Patas ni mo. Bring your own food. Kung unsay imong paborito nga food, ikaw lang hatag ya, botangi. Kasayo man idol, oy, happy fiesta sa tanang mga nagfiesta karong adlaw og pa shout out diri. Dol, happy fiesta sa Maracas ni. Makaas Katmon. Makaas Katmon fiesta na din haday. Bad man na bitbiton ang ulo sa lechon kay wala na niya ulo. Kung pista man gani diha ingon pa ni Mark Neil Monsuito, mamista tag Katmon. Ano nga day? Ha? Pista man karon di karon ang pesta. So na gyud ni lechon gyud. Oy, shout out diha na sa mga taga Katmon, happy fiesta. Sa mga nagfiesta din ha, kung ganahan mo mangimbitar na mo, di san mo balibad oy, sukol san mi. Ano man? Oy, wadyo ko magbaon. Kinsa man din nagbaon og magpista? Gipakaon pa ka. Di ginaangay magbaon. Ha, gibaon ang origi? Ako, kamo gina. Wadyo ko kay bawon ang ulo gyud. Bitaw no, imbitaron kita pista no, ako pasok pa nun. Imbitaron ko pista, magpasalamat kog dako sa mga nangimbitar. Ha? Nasi? Ay. Shout out dahil ni Cons nga nagtan-aw na, mutan-out unya. Ha? Live ta karon mga kaidol. Ito no, happy fiesta sa mga nagfiesta, happy birthday sa mga nag-birthday. Yes. Sana kuha ang tarpilin sa baho ko yung mong kuan. Tapre. Pwede ko eh. Check, koyo ta check. Check lang. Check. Bitaw guys, i-comment comment na lang mo sa ubos mo. Sumara ba to sa mga Trepel, okay na mo Trepel. Pag-live lang pre. Dito guys, kanang lakaw man ko na. I-post na lang, ibutang na lang sa comment section ninyo ang inyong mga comment kung imbitaron kung mag-birthday mo, unsa man nga pagkaon ang inyong ipakaon, ha? Ibutang dia kay aton yan ang hisgutan sa sunod atong pagbalik sa tong live, ha? Tawag giman mader. Na magyud nay meaning kung maglugaw mo ba maghanda mo pagkaon na magyud nay meaning. Maglugaw kay palaway mo. Wagi mabukog. Kay ko ako bitaw guys, kung ako mag-birthday ko, binignit ang akong andamon. Mangutana mo ngano? Ha? Kay sunod tuig ang akong birthday, matiming mag-Birnis Santo, binignit akong ipakaon ninyo. Kasabot mo. Ha? Binignit na guys, binignit. Ang pangutana magpakaon ka. Oy, ay pag-ingunan na, ug moadto ka sa mo magbinignit ha. Mukaon siya, mukaon sago. Ito, magbinignit. Aday kay hatod pa na sa mga barangay. Birnis Santo bitaw ko next year guys. Birnis Santo gid akong birthday. Nya mabitaw nang mag-uol unta ko pero para man na sa Ginoo ang adlaw ato na lang dawaton. Mao nang magpakaon gyud tag binignit ana sa to. Don hapit murag 3 4 na baka tuig to nga kalabay nga nagbinignit kita nagpakaon. Ha? 36 na sa sunod tuig. Ha? So daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa tong live og magkita-kits ta pohon. Shout out Ate Flora mo nagluto sa lugaw karon. Para sa atong birthday, sinsa atong birthday? Si Mayor Mike, Oh. advance niya. Advance happy birthday Mayor Mike Rama. Bye-bye.